Laluya. Oo, mani. Oo, mani tali. Gihigtan pa guys. Gigapos pa yung tao. Lala. Gapos oh, narao. Nakadaktip ang nawong hasta ang mga tiil ug kamot. Dunay say gihigot nga pisi nga dunay sinker nga hinimo sa net nga dunay bato aron muunlod. Ingon nini ang kahimtang sa patayng lawas sa usa ka lalaki dihang nakaplagan sa mga mananagat pasado las 12 sa udto kagahapon Abril 9, Easter Sunday nga naglutaw-lutaw sa kadagatan nga sakop sa Kulagsing, Dora, Santa Maria, Davao Occidental. Gituuhang biktima kini sa pagpang-salvage. Walay nakaila sa biktima. Ang giban-abanang anaa sa 5'4" agitason, naka-boxer shorts ug itom, naka-gray og t-shirt ug dunay tato nga X ubos sa wala sa iyang mata. Subay sa report sa Santa Maria Municipal Police Station, gitawagan na lang sila sa taga Coast Guard ug gipahibalo mahitungod sa nakitang patay. Dunay samad sa tiyan ang biktima nga gilubong dayon sa Sitio Sulok, Barangay Tanglad sa Santa Maria sa probinsya. Sanglit anaa na sa state of decomposition kung pagkadugta ang lawas niini. Gisulayan sa Newsline Philippines nga makakuha og update sa Santa Maria Municipal Police Station kaganihang buntag apan sumala sa desk officer padayon pang gipanubayan ang insidente aron maila ang identity sa biktima ug ang posibleng anggulo o motibo sa krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.